Hello, may buntag guys. Paano na mo yung mami, lipay na kay siya kay off man sa yung mama ron no. Ay sa kadlaw no, ni humana na ko. Pero sige lang mga onta dito sa tong paborito nga restaurant, di ba? Itong Chinese. Okay. Sige, sige. Ako na ibutang si Michael sa iyang stroller niya. Mo adto na mi guys. Sige guys, kuyogi mi guys ha. Okay guys, so si Michael nag-overall siya, no? Nag-onesie siya, kay tugnaw kayo. Aside from kuha na siya t-shirt o pants sa suit. Para let's... So, mauto siya guys, no? For the past 2 days, naaraman mi sa balay guys. Kay duty man, night shift man ako asawa, no? So, morning ana kay magkuan lang ko ni Michael bantay ko ni Michael nga human ana kay magduwa-duwa rami nga human ana kay tutuan ako siya og mga blocks, mga colors and maglakaw kay bag-o ra mo na siya kat og lakaw god, so grabe pa kay init pa kay dugo sa paglakaw ba. So mo na karon mong kuha na asawa niya maligo na siya pag-abot sa balay kay wa mo siya duty karon gabi so maligo na siya karon sa balay na human ana kay wala ka dayon mi adto gyapon mi sa among favorite nga Chinese restaurant sa Lower Manhattan no kay lami gyud kayo guys as in kung naamgay mo sa Lower Manhattan kung tan-aw mo taga New York mo tilawa dito sus di mo magbahay. Kay kami dito sa adik kay mi ato dito sa katong Shu Chow na restaurant, lami yung kay peanut noodles niya, lami ito yung beef tripe, lami yung dumplings as in. We don't care. Let me tell you, we don't care. So karon hawa ito sa balay 6:35 AM. More or less maabot siguro ta sa trabahoan sa kasawa mga 7 o'clock or 7:05 kay medyo traffic kung kay school day pamugod ron, so medyo traffic gamay. Si Michael na ibong na yun si tanaw na ko kinsa may kastorya ni daddy. Okay guys, so yeah, let's go guys. Bugoy ay kay sa likod kay nang pamugod siya gatas guys. In a while ako na siyang balihon ay kabalakas tapa wa ko ga video nga gadagan. Meanwhile, so naabot na miss condo guys no, mag-ilis na si mami, so ay, duka pag din taon si mami para mo na sige lang matawag man siya glami karon gabi. Amora Elisa nagdayap per ang bugoy si mami mag-ilis niya mo adto na dayon mi. few inches later. Mag-ilis sa ning bugoy diaper. Bugnaw ko sige ni ihi na ron gilisan sa namon niya. Hopefully unya guys makaadto tag Central Park para makita ninyo ang foliage. Foliage naman yun babe no. Unta nindot na kay kanang red na ang mga kuan mga leaves ana. Sige kuyogi mi. A few moments later. So na guys since that dili birthday sa kong papa karon mo na magdagkot ni gon namin sa simbahan. A few moments later. So mananabi sa St. Sebastian guys no, nagdagkot ni para sa akong papa. Akar naglakaw-lakaw kami sa Roosevelt Avenue kay si May and magpa haircut. So mangita mi og salon din ni guys. Meanwhile, New hairstyle si mami oh. Hairstyle si mami. Tiggoan, $45 niya plus tip $60. $60 tanan. Sige ka. Mukhaan ka Jollibee?
Kailan ka i-take out or sa balay? Pwede take out lang ta, pero kaon siya si Michael. Yep. Few inches later. Three weeks later. Lipay kay siya. Palit ng Jollibee, chicken ug spaghetti. Okay, so kamusta na si Jollibee pero diri sa New York kay manita. Mangita gud ni. Meanwhile. Abot na mi balay. Lipay ay. He loves the echo. Nihinay man pag tutok sa camera. Sige. 2 hours later. So mo ni guys no atong gipalit sa Jollibee no. Spaghetti family pan nila na tulo ka peach mango pie, ya 6-piece chicken. So kani siya $38 ni siya no. Ako na lang i-post kung pila in peso. Kay bawas sa ko guys kung pila na din sa Pilipinas guys kani 6-piece chicken, ya family pan nga spaghetti ug tulo ka peach mango pie. Okay, sige guys, mga na ta guys. 12 seconds later. Bad trip kay guys, kay nalimtan ang gravy. Wala butang ang gravy. Kaduhan ba ni tabo sa amo Shout ha? out Jollibee Woodside. Jollibee Woodside, kaduhan na ni ha. Emotional, damn it! Kato last time may gani dool pa mi gapuyo didto mo to gibalikan gyud akong Dili na lakaw. kay nakailis na. Nakailis. Ko nakapangbalay naman mi na. Mo adto pa mi didto gyud. Jollibee kung makakuan mo ani palihog in town, ni double check in town ninyo ang Or kuan. kita pod nagtanga pod ta kay wala to i-check paghawa. Mausad lagi. Pero regardless, dapat yun nila butang yun. Uy, Many months later. excited siya mukha nag-spaghetti. Favorite ba sa diniya ang spaghetti, yun? Ganahan kayo siya ang Jollibee spaghetti. Ano itong sinaan ni nila yung mga bata, ganahan man yun. Michael is a very Filipino boy. Wow. Atong feel-am nga, baby. Sige, kaon sa mi, uy. So mo to guys, no, bad trip kayo kay nalimtan gud ang gravy sa Jollibee. Actually twice na nila mo na kuha na experience nga nalimtan ang gravy. You serious? Wala sila check. Lagi wa na mo na check, pero regardless unta naman na sila kanang murag quality control. Sa paghuman kada bitaw before nila ihatag sa customer unta na check sa tunga walay gravy. Kay gravy is life ba yo? Basta sa Chicken Joy. So mo to last time kato nagreklamo ko dito guys, ako gyud gibalikan dito. Ningon ko nga walay gravy. Gihatagan ko duha ka gravy plus gihatagan ko tulo ka peach mango pie. Kumurag consuelo de bobo na lang ba. Mao lagi. Actually sa una duol pa mega puyo dito no karon nibalhin na mo gud mi og kondo na. We do not care. So, yeah, malakaw pero di na worth it. Kapoy kay lakaw. Mga, kung lakon mo na ako, 20 minutos or 25 minutos, pabalik, 50 minutos. So, mura kong usa ka oras no adto. Kung maglakaw. Pero kung magsakyanan, hinoon disod mo parking dito good, dapita good. So, mo na. Oh, sige lang, sa sunod i-check na gid namo. It is what it is. It is what it is. Pero sayang no, maunta gyud na gapabida sa kuan. Sa Chicken Joy. Sad burnt toast theory basig maka-diarrhea na nimo ang gravy so mga Mao sad basin na sa rason. Basin day daot to ilang gravy ihatag namo, di ba? 20 minutes later. Eventually. So akong gida akong cart din ni guys no kay ato pa di kwaon ang atong grocery sa Costco. Ang uban nakuha na danan ako mga saging, mga
blackberry, ug sa na mga gagmay nga mga kuan kanila mga bugat ako isa kaysa akong cart. Okay. Actually, mo lang nila bilhin kaya ang uban ako naman na da. Sige. Masaya na lang nag-iya, guys. Mulak na sa din siya iya na lang. Yeah, boy. Okay. 20 minutes later. Pumoto guys, sa manatag kaon, no? Nag-dessert na ng tapich mango pie. Lami eh. Oh. So moto siya guys, no? Atong adlaw ron. So salamat kayo sa pagtanaw balik. So kung katong mga wa pa nakasubscribe, subscribe mo, comment down below kung sa pinugalan makita di sa New York, and see you again in our next vlog. Bye! Michael! Mike! Mike! DNR Live. Tingnan Mike, subscribe! Subscribe! Tingnan, subscribe! Wala sa mood guys. You're teasing me! Naughty, naughty! Sige guys, katawa pa nakasubscribe, subscribe mo ha. Sige, see you!